Patay ang usa ka 34 anyos nga lalaki human gitigbas sa makadaghang higayon sa iyang magulang nga lalaki. Samdan sabang live-in partner ug 11 ka bulan nga baby sa gipatayng biktima human giapil pagtigba sa sospek. Nagselos patud pa ang sospek human gidudahang dunay relasyon ang iyang asawa ug ang manghud. Ani ang report ni Argil Relator. Sama tinigbasan sa nagkadaiyang parte sa lawas ang mitapos sa kinabuhi sa usa ka 34 anyos nga lalaki. Patay na kini naabtan sa mga otoridad sa gawas sa ilang balay sa Purok 1B Barangay Wangan, Davao City, alas 3 Domingo sa kadlawon. Napalgan ang live-in partner ni ini sulod sa kwarto sa ilang balay nga nakahiagom sab og sama tinigbasan. Lakip ang 11 ka bulan nila nga lalaking baby nga dunay samad sa tuong nga tiil. Ang sospek, ang 39 anyos nga lalaking magulang sa gipatayng biktima. Migula sa investigasyon sa Kalinan Police nga una nahitabo ang krimen. Nag-inom pa ang sospek kauban ang asawa sa sospek ug ang mismong manghud nga biktima. So according sa iyang asawa, gamay lang nag-inom nila, mga alas 10 sa gabi, nahuman na daw sila. Then kaning yung mister daw, nilakaw, murag nabitin ba? Gamay lang nang inom, bitin, lakaw. Then nibalik kadlawon. So sila una nag-away mga asawa. Sa kahadlok niya nidagan siya, kauban yung mga anak. Dagan sila sa mga kayang atbang nila, pinyahan man. Tago sila. Gisulong dayon sa sospek ang balay sa iyang manghod samtang tulog na ang magpamilya. Didto na nahitabo ang pagpanigbas sa tulo ka mga biktima. According sa suspect sa iyang version, selos siya. Allegedly daw ang iyang asawa o yung sumay affair. That night, yung kasukaan kay gisugo daw siya palit og ilimnon. Di kang suspect na to, lakaw niya. Something murag pag-iko na siya ba murag karang gilipat na daw ba. Pero di man pud nimo maingon nga lipat kay ang balay namo mga anak sa nila suspect. Nyabod ang asawa sa pikas balay. Parayon pang ginatambalan sa SPMC ang live-in partner sa gipatayng biktima. Samtang ana-ana sa luwas nga kahimtang ang ilang baby. Ginasulayan pa kini nga makuhaan og pahayag. Samtang migula sa crime scene investigation sa Soko nga posibleng gilabayan pa og dakong bato ang nawong sa gipatayng manghod. Murder or frustrated murder ang gipasaka nga kaso batok sa suspect. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang suspect nga naasulod sa detention facility sa Kalinan Police. Apan midumili na kini nga muhatag og pahayag. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.